ka-bombers, maayong adlaw sa tanan. Okay. Klase sa ako. Love guys, love. So, it's time to start. Naning kay gnaw ang inyong estudyante during the pitan, no? Kay naman tayo panday sa itong kinabuhi. So, dapat ato siyang iswilahan, ato siyang katunan, may nagkamot ta nga natay mabuhat ana nga pangandoy na to, no, para ato siyang makabuot. Okay, kung natin pangandoy sa kinabuhi ato gid na siyang paningkamutan nga makabuot sad. And na siya nga naning kayo ang inyong estudyante diri pamugasay jud ning iya during the pita ba, no? So mga ka-boomer, so attention sa mga estudyante diha nga nag-eskwela nga naningkamot ang ginikanan nga mapa-eskwela. So, dapat magnaning yun, magtarong sa pag-eskwela ng mga estudyante. Shout out kay para ra sa jud na sa inyo hang ugma kasama dinhi naning kayo ang estudyante during the pita. So kamusta dapat magdaning pud mo para sa in return ba ang kahago sa inyong parents sa pagpa-eskwela sa inyo ha mabaslan sa inyong pagpatarong sa pag-eskwela. Kay para inyo naman sad nino nga ang pagtarong sa pag-eskwela para inyo ra jud na siya in the future gyud. Ay kamo ra gi mo ani ana. Some of student karon good kay ang uban nagbulak-bulang, gibaliwala ang pag-eskwela. So dapat dili siya ingon ana, dapat tagaan yung value ang iyong pag-eskwela kay dako jud kay nagtabang sa inyo or sa ato. Sim nako dogors nako pero nangandoy ko nga nakoy makatunan, nangandoy ko nga nakoy ma-activate akong skills nga magamit siya nato, no, nga mga skills pwede ka kaybaw nga kana nga skills na ani mo, and dapat kinahanglan nimo siya i-explore mo hang kaugalingon kung asa ka dapita maayo or dili maayo, dapat i-work out nimo ang imong skills. So sa mga estudyante sa dara nga wala pa kahibaw kung unsa ang inyong mga gusto nga course, so i-work out lang, maabot na nga makabaw mo kung unsa inyong gusto. Pero sa ako, kung wala akong mainganing akong edad, wala akong nakabaw kung unsa akong gusto sa akong kinabuhi. So since karon kay bawo naman ko kung unsa akong gusto akong kinabuhi, so karon it's not so late nga mo eskwela ka, magkat-on ka sa gusto nimo nga makabot sa imong kinabuhi, no, makatuon na nimo gusto nimo nga mahimong trabaho. So sa mga estudyante dara nga para ninyo walay chance nga makatuon mo, para ninyo wala mo chance nga kanang mulampos mo padayon or daghan magbabag sa inyong kaugalingon, daghang babag sa inyong pag-eskwela nga dili mo makakalampos. Workout lang nya ampo pod kay dili man na siya, dili nimo siya makuha kung wasi pag-ampo sa. So inubanan sa pagampo og lihok makabot ra jud na wala man gid siguro sayon sa Pilmero jud sa tanan naglisod sa Pilmero. Normal na jud na siya sa mga estudyante din ha. Normal na jud na siya nga di ka kakuha dayon kay at first lisod, pero ay lang give surrender, never give up gid, and trust God nga makamao jud ka nga awa siya nalipay kay nalipay siya kay happy siya kay nakamao jud siya, nakuha niya kung unsa iyang gusto, no. So sa mga estudyante dira, sulapin lang mga students, and para sa inyong mga parents jud na, no, dapat inyong i-love sa inyong parents, no, nga naggasto sa inyo sa pagpa-eskwela kay dili pod baya lalim mga student, no, nga dili lalim sa mga parents ba nga manarbaho, especially karon nga grabe jud kainit sa panahon gyud, grabe jud ang kainiton sa panahon sa mga estudyante, sa mga parents ninyo nga ang trabaho init. So dapat love your parents, why ka na gibuhatan nila para sa inyo, no.
gikaya nila ilang trabaho despite sa kakapoy, despite sa kainit. Dapat anya sad silang suklian, do dili mo makasukli og money food kay estudyante paman mo, so sukli sila og dagko nga grado, dagko nga grado ba kay pero makaana gid sila nga worth it pud ang ilahang paggasto sa inyo ha. Ay na sila ma-proud sila nga kanang nanarbaho sila sa kainiton sa panahon, sa kalisod sa panahon para sa inyo ha. So no ana malipay jud ang parents ba nga dagko mo grado, nagtaro mo sa inyong pag-eskwela, dako jud kay kalipay ang mga ginikanan na sa mga estudyante out there. Makarelate jud ko anang lisod sa Pilmero, kinsa nagtuugod nga sa akong edad karon maka-eskwela ko sa ingon ani nga mga butang, di ba? And at first jud no, nakaana jud ko kaya ba rin akong lampasan tanan, kaya ba rin akong i-go, and glory to God lang jud sa kay Lord jud tanan nga kasi mag-expect nga kung sa kalisod ang akong nagyan karon kay hapit na jud ko mahuman, di ba? Kanang happy kayong heart, happy kayong kasing-kasing no nga sa akong mga struggle in life, nakabuot ra jud, hapit na jud nako makabuot, or I declare jud nga makabuot na jud nako ang gusto nako gipangandoy no. So happy jud kay ko, so much very happy jud ko ani nga pag-eskwela na ako kay I know nga hapit na jud ko mahuman, hapit na ako malampasan ang mga crucial period ba no isip estudyante. So sa mga estudyante sa diha nga grabe sa jud kay mga struggle no, laban lang gid, ay lang gid mog surrender kay kana para inyo ra jud siya, walay dili makawat sa inyo ha, inyo na nga skills, inyo na nga grado, wala gi makakawat na sa inyo ha. So be proud jud mga estudyante nga kanang happy ta mo graduate. Ug sa mga shoutout sa mga newly graduate karon nga year no, congratulations sa inyo ha, nga you made it good and you make your parents proud good no. Congratulations sa inyo hang tanan, and I declare nga daghan pa gyud nga estudyante ang graduate pa gyud. And shout out sa mga parents din ha, nga never jud na surrender sa ilahang mga anak og suporta despite sa kalisod sa panahon karon, especially nga niagi ta og dagatang giagan ba niagi ta og pandemic. Unsa pa ba, grabe gyud ang pandemic sa atong kinabuhi no, grabe jud siya og epekto sa atong life no. Daghang kumpanya nga nag-close. Shout out sa mga parents nga na-appeal og kanang ka-layoff sa mga company nga nag-close after pandemic sa as in grabe jud ka daghan nga kumpanya ang nag-close ato, and I know nga daghan sa mga parents ato nga na-appeal nga naay mga estudyante pa nga gipa-eskwela, and shout out sa mga parents gid no nga wala ning surrender ato nga mga panahon na. And even karon shout out sa mga parents jud no nga never gid ning surrender, and padayon nga ni support sa ilahang mga anak og pa-eskwela. And grabe jud ako ang salute jud sa mga parents jud, salute jud ninyo mga ginikanan nga padayon nga nagsuporta sa mga anak. Ug sa mga graduate na ang mga anak karon, grabe, congratulations jud sa mga ginikanan nga graduate na ang mga anak karon. Grabe gid ang ka-proud ninyo sa inyong mga anak nga nakapahuman jud mo no. And salamat jud sa Ginoo nga walay ni surrender nga ginikanan no. Salamat jud kayo sa inyo ha. And sa mga anak sa dara no nga naka-graduate na, pasalamat po sa inyong ginikanan nga
ni-graduate na jud mo and wala sila ni sender sa pagsuporta sa inyo ha. Kay dili tanang ginikanan na ay hard nga musuporta sa mga anak. Kay nayuban nga mga papa ginikanan or mama nga ilang ginabiyaan ilang mga anak no, gibiyaan nila gila ang uban kay gipanglabay nila no. So mga anak gyud nga as in naang full support sa parents no. Grabe jud nyo kaswerte nga wala ginabuhat sa inyo ang ginikan ang ginabuhat sa uban nga gibiyaan no. Daghan ba ang nahitabo jud nga gipangbiyaan gipanglabay nga mga anak. So be thankful gid mo mga anak nga na jud mo ginikanan nga full support sa inyo ha. So good luck sa inyong tanan and I declare nga makakita na mo mga trabaho sad nga makatabang mo sa inyong pamilya. So salamat jud kaayo and thank you for watching sa akong mga video and sa sunod na sad